Diri sa Hebrehanon 4, versikulo 12 ngadto sa 13, nagaingon, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahayit kaysa espada nga way sulab, ug modulot ngadto sa kitagwan sa kalak ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ug sa pananaw sa Dios, walay binuhat nga natago, hinunoa ang tanang butang, binuksan ug dayag sa mga mata niya, kang kinsa magahatag laon nga kitag husay. Akong hangyon ang tanan sa pagtindog nga buta. Amahan na mo nga Diyos, salamat na usab nining bag-ong adlaw nga ginatugod pa nimo sa among mga kinabuhi. Nga din kami magkinabuhi alang kanimo. Kaya imong katuyuan, Father God, nga kami magkinabuhi man gyud alang kanimo. Samtang aduna pa kami gininhawa, ang among pagginhawa, Father God, usa ka grasya gikan nga kanimo, nga nagpasabot nga nagahatag pa ikaw kanamo og mga opportunity sa pagpangalagad nga kanimo, sa pagkinabuhi ni fellowship nga kanimo. Walay kahadlok, walay kabalaka, walay karbo sa among kinabuhi, kundi ang tanan tungod sa imong grasya, Heavenly Father, nagkinabuhi kami nga diin limpyo sa imong atubangan. Salamat sa opportunities kinabuhi, amo lamang ginatugyan ang among kinabuhi nga kanimo. We know, Heavenly Father, that our life is in your hands. Ikaw ang nagagunit sa among kinabuhi. O wala yun kami dapat kabalakan, bisan man sa mga umalabot ng mga adlaw, o bisan man sa mga magapanghitabo sa kalibutan, tungod kay mas gamhanan ikaw nga niya sa sulod namo. Father God, tuloy kami sa imong pulong karon through the teaching ministry of God, the Holy Spirit. Ako ginatugyan ko tanan, pasalamatan ng madawat. In Christ's name, Amen. Okay, maglingkod ang tanan. Okay, padayon kita sa pagtuon. Niya na kita sa chapter 10 sa libro sa Pinadayag. I just do hope nga kuwan ka mo, magasunod ka mo. Apan nato i-review sa Makadiyot chapter 9 atong nakita din ha. O ang ikalimang manulunda mihuyop sa iyang trompeta, o nakita ko ang usa ka bituon na nahulog sa yuta gikan sa langit. Ang bituon nga gihisgotan diri, naghisgot kini may tungod kang Lucifer. Wala naghisgot kini sa bituon nga kita, no, kundi naghisgot kini kang Lucifer, no, nga ihagbog na sa siyuta. O atong nakita ang o sa bituon gihatag ni Yahweh sa bungaw sa kailadman nga walay kinutuban. Siya ang nag-abri sa bottomless pit, no. Kaya dito ang gitawag na to uban pa mga demonyo nga kauban niya. Siya ang nag-abri anak niya ang susi, aron nga ang tanan ng mga demonyo nga tuwa sa Tartaros manggawa sila o mahimong reinforce sa iyang pag-ikaway nining kalibutan. Verse 2, og iyang giablihan ang bungaw sa kailadman nga walay tinutuban, o gikan sa bungaw misulbong ang aso nga daw aso sa usa ka dakong hudno. Ang aso diri naghisgot may tungod sa kadaghan sa kadaghan sa mga demonyo nga nanggawas gikan sa ilalom sa yuta, o mingiog ang adlaw o ang kalangitan tungod sa aso gikan sa bungaw. So mingit-ngit ang kalibutan tungod sa kadaghan ang nanggawas gikan sa gitawag na to Tartaros. Verse 3, o gikan sa aso nanggula ang mga dulon, ang dulon diri naghisgot sa mga demonyo nga mihugpa sa yuta, dire sila sa yuta, o kini sila gihatagan og gahom, maingon sa gahom sa mga tanga sa yuta. Now gi-explain na nato ding tanga sa milabay nga ang tanga gihatagan sila katungod sa
unsa gani pag-torture sa tao. Ug sila gipinahan nga dili nila pagdagmalan ang tanaman sa yuta o ang bisan unsang lunaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kun dili ang mga tao lamang nga walay timbre sa Dios diya sa ilang mga atang. So ang ilang pagkalutuson ang mga tao lamang nga walay timbre sa ilang atang. Verse 5, sila gitugutan sa pagsakit sa maong mga tao sulod sa 5 ka bulan apan dili sa pagpatay kanila o ang kasakit nga ilang ipanto sama sa kasakit nga ipanto sa tanga inigpa ni tao, no? So sakit kayo, gusto silang mamatay apan dili maputag kamatayon ngadto kanila. Yes, og netong adlaw ang mga tao mangita sa kamatayon. Verse 6, apan dili sila makakaplag niini, manghandoy sila nga unta mga matay apan ang kamatayon mo ligay kanila. Sa ilang palagway, ang mga dulon daw mga kabayo nga andam alang sa gubat. Ang dulon diri nagisgot nitungod sa ang mga demonyo sa ilang mga ulo dahil murag mga purong-purong nga bulawan. Ang ilang naong ingon sa naong sa tao, ang ilang buhok ingon sa buhok sa babae, ug ang ilang mga ngipon ingon sa mga ngipon sa leon. Sila may mga hinbis nga daw mga kutamaya nga putaw, ug ang hinadyong sa ilang mga pako daw kagahub sa daghang mga karo ug mga kabayo nga nagpanalagan ngadto sa panggubatan. Verse 10, sila may mga iko nga murag tanga o may mga suyod, ug diha sa ilang mga iko anaa ang gahom sa pagdagmal sa mga tao sulod sa 5 ka buwan. 11, sa paghari kanila diay ilang gipakahari nga mao ang manulunda sa kahilagman. Moning kauban gyapon nila dito sa Tartaros nga walay kinutuban nga ang iyang ngalan sa pinulungang Hebrewanon mao si Abaddon, o sa pinulungang Gresyahanon siya ginganlag si Apollyon. Moning second in rank ni Lucifer. Verse 12, ang unang paghimaraot milabay na tanawa duha ka mga paghimaraot umalabot pa. So muna nga isulat din unya ang ikaw nung nga manulunda mihuyop sa iyang trompeta o gikan sa 4 ka mga sungay sa bulawang halaran nga diha sa tubangan sa Dios. Nabati ko ang usa ka tingog nga nag-ingon sa ikaw nung nga manulunda nga may trompeta. Buhi ang 4 ka mga manulunda nga gigapos dito sa dakong suba sa Euphrates. Now ang isgutan diri naay ang manulunda nga nagpugong. Unsa nga gipugong? Unsa yang gipugngan? Kasi ready na nga moatake, gubat na ni siya sa in the middle of the tribulation. Nanatas to nga kini bali entrance na siya sa second 3.5 sa tribulation. O pusa paredy na siya nga abrihan ang gitawag na to Euphrates River. Siguro nakadumog ka mo karon ang Euphrates River nauga na, Nandukhang mauga na siya. Gipanaglag na siya nga mauga na siya. In preparation para sa dakong gubat nga magapanghitabo sa malabot. Verse 15, o gibuhian ang 4 ka mga manulunda nga giandam alang sa takna sa adlaw sa bulan o sa tuig sa pamatay sa ikatulo ka bahin sa mga tao. 1/3 ng population sa kalibutan mamamatay niya ng panahon na. So meaning billions, kung 8 billions ta, 1/3 to point something billions ang mamamatay. Ang gidaghanon sa kasundaluhan nga nagkabayo kaduha piloa ang napulo kalibo ka mga napulo kalibo. Pila man ang kabuk? Kung hawd mo sa mat, pila man na? 10,000 times 10,000 niya, pilon mo kaduha. Pila? 200 billion. 200 billion. Meaning, sa 10,000 times 10,000 equals 100 million.
Kaduhaon ang 100 million, 200 million. Asa mo makakita sundalo ang mabot og 200 million? Sa inyong tanaw-tanaw, unsa nga nasod ang pinakadaghang population? China. Dili na gikan nga mga sundalo. O apil itong mga Asian countries mo, kunay niya na, no? So more than 200 million ka mga sundalo mo atake sa Israel during that time. And in fact, ipanagna na daan nga ang ilang pagtuon niya na mo atake sila sa Israel. Pero ang ilang kaaway dito mao nga atong Ginoo. In fact, ang gisgutan din na ang palyo Jehoshaphat mapuno na siya sa dugo. Mo sangko sa pukado sa kabayo ang dugo nga mo sa tawag na mubaha yan ang panahon na 17 o mao kini ang dagway sa mga kabayo na nakita ko diya sa akong pananawon ang mga nagkabayo kanila na nagsunog og mga kutamaya nga may bulok sa kalayo o sa sapiro o sa sopre o ang mga ulo sa mga kabayo murag mga ulo sa mga leon o gikan sa ilang mga baba manggula ang kalayo o aso o sopre. Pinagi nining tulong ka mga hampak na namatay ang ikatulog kabahin sa mga tao pinagi sa kalayo o sa aso o sa sopre. Ang aso kapatay gyapon aso no di ka kaginawa nga nanggula gikan sa ilang mga baba. 19. Kaya ang gahom sa mga kabayo anaa diha sa ilang mga baba. Ako na nag-explain sa Milabay o sa ilang mga ikog. Kaya ilang mga ikog murag mga bitin may mga ulo o pinagi dinig ilang mga ikog sila nagapanggagman. Verse 20, o ang tanang uban pa sa mga tao nga wala mga matay pinagi sa maong hampak kini sila wala man naghinulsol sa mga nabuhat sa ilang mga kamot kung wala usab nila biyai ang pagsimbag mga yawa o mga larawan, mga bulawan sa lapi o tumbaga o bato o kahoy nga dili makakita ni makadungog ni makalakaw. Verse 21, wala usab nila hinulsuli ang ilang mga pamatay mga tao o ang ilang mga panglumay o ang ilang pagpakighilawas o ang ilang mga pagpangawat. Grabe ka makasasala ang mga katawan. Nawan na kita karon sa chapter 10. Ang manulunda o ang gamayng basahon nga linukot. Verse 1. O gunya nakita ko ang laing usa ka manulunda nga kusgan nga nagakunsad gikan sa langit. Another angel na po siya gikan sa langit. Siya sinuluban og panganod. Mura ka nagbistis sig panganod no kung imong pagkatanaw. O sa iyang ulo dihay usa ka balangaw. Ang balangaw nag-remind kini kanato nitungod sa katong gibuhat sa Dios human sa lunop sa tibok ng kalibutan. Usa ka covenant sa Ginoo ngadto sa tao ngadto kang Noah. Ang iyang naong maingon sa adlaw ug ang iyang mga bitiis maingon sa mga haligi nga kalayo. Verse 2. Og sa iyang kamot dihay binuklag nga usa ka gamayng basahon nga linukot. Now, balikan din na ito kanjot, no? Kining verse 1. Unsa kini siya nga nganong mingon man og ang iyang mga bitiis maingon sa mga haligi nga kalayo. Maingon daw sa haligi nga kalayo. No, iyang gisgutan. Og sa iyang kamot dihay binuklag nga usa ka gamayng basahon nga linukot og ang iyang tuong nga tiil diha niya itunob sa dagat. Wala mo may bulong nga minsan ang tulo nga tiil gitunog niya sa dagat ug ang iyang wala nga tiil diha sa niya itunog sa yuta. Dili basta-basta kung imong pagkatanawon. Kini nagahulagway sa pagkakamahanan sa Dios. He is in control of everything. No? Bisan man sa mga mananap sa kadagatan o sa kayutaan, ang Dios ang magbubuot sa tanan, no? Verse 3. Og siya misinggit sa makusog nga tingog nagaingon sa usa ka leon nga nagangulog o sa pagsinggit niya nitindog ang pito ka mga dalugdog. Nay pito ka dalugdog na pod.
Primero, pito ka. Ang sa itong number 1. Pito ka selyo, pito ka trompita, pito ka dalugdog, o pito ka panaksan. Now, dili pito ka dalugdog na po diri. Apan, mao kining nagapanghitabo. O sa nakatingog na ang pito ka mga dalugdog, isulat ko na unta kini. Mo nang tay buhaton ni John the Beloved, iyan ang tang isulat. Apan, akong nadungog gikan sa langit ang usa ka tingog na nagingon. Ililong ang gisulti sa pito ka mga dalugdog ug ayaw kini isulat. Gingnan si John the Beloved, ayaw na nag-isulat. Nga naman, nga di naman ipasulat ang pito ka mga dalugdog. Another judgment o taning pito ka dalugdog, pero gingnan si John the Beloved, ayaw na nag-isulat. Ngayon nga wala nang ipasulat, tungod kay ang panahon, kinahanglan na yun nga paghahukman na ang mga tao. Dili na lang ngayon. 7 years lang muna, yan nahuman na ang 3.5. 3.5 years na lang nabilin. O ang manulunda nga akong nakita na nagtindog sa dagat o sa yuta, mibayaw sa iyang tuong kamot ngadto sa langit. O nanumpa pinagi niya itong buhay hangtod sa kanturan, nga mao ang nagbuhat sa langit o sa mga anian niini sa yuta, o sa mga anian niini o sa dagat, o sa mga anaan niini nga wala nagayoy langan-langan pa. Meaning nga dili na padugayon pa. Kung pagkahuman sa 7 years tribulation, mao na siya. Ang tanang mga dili magtotoo, ibutang na sila sa ilalom sa yuta. Nay kulungan dito ang gitawag og Hades. Dito sila ibutang tanan o apil na ang gitawag na to si Satanas, ang false prophets, ang antichrist, mga demonyo, ipangpastak sila sa center of the earth. Naikulungan, tiniyuta, no? Naikulungan din sila lalo. Hinunuwa nga sa mga adlaw sa tingog sa trompeta, inihuyok niini sa ikapitong manulunda, pagkatumano na ang tinago sa Diyos, sumala sa iyang ipahibalong ngadto sa iyang mga ulipon na mao ang mga propeta. Paghuyop sa ikapito nga trompeta, nagulagway siya sa ikapito nga asa katapusan nga wo. Tulo ka wo na siya, no? O ang ikapitong trompeta mo ng katapusan nga wo or alaot ng yuta. Verse 8. O kang tingog nga akong nadungog gikan sa langit, misulti ka na ako pag-usap na nagingon. Lumagaw ka, kuha ang basahong ginuklad nga naa sa kamot sa manulunda na nagatindog sa dagat o sa yuta. Now, tining manulunda din usually, ang mga theologians naga-explain ini nga si Jesus Christ ni siya. Nga siya ay kagahong. Jesus Christ is sometimes called as the Lord, kanang gitawag na to, Yahweh. No? Yahweh. So, nag-discuss na ito kay Jesus Christ. But some theologians also believe that this is another angel na gisgutan. Nga din, naghulagway gihapon siya, naghulagway siya sa pagkagamhanan sa Diyos. Nga din, ang iyang gialagaran, adunay sovereign between sa yuta o sa dagat. Verse 9. Og miadto ako sa manulunda, og giingnan ko niya nga ihatag niya kanako ang gamayng basahon nga linukot. Og siya mingon kanako, kuha kini o kana kini, mapait kini sa imong tiyan, bisan tuod sa imong baba, matamis kini daw dugos. Na unsa may puteng ipasabot din nga gamay nga linukot. Ang gamay nga linukot nga yung isgutan din, just remember, ang gamay nga linukot nga yung isgutan, kinilang libro sa pinadayag. Okay, kinilang portion. Wala siya mag-isgut sa entire Bible lang. Ang iyang isgutan din, ang gamay nga linukot, nag-isgut lamang sa pinakagamay nga portion sa Biblia na mo ang Book of Revelation. And then, mingon siya, ang sa gingon, o gikuha ko ang gamayng basahon. Gamayng basahon, ang saan basahon? Ang libro sa pinadayag. And then, ang sa instruction sa iya,
ipakaon siya, no? So gikuha ko ang gamay pasahon gikan sa kamot sa manurunda ug akong gikaon. Bot usabot gikaon yang gitunan, yang gibasa. O matamis kini sa akong baba, tapos yung baba pagkatamisa. Pareha pa sa inyo haba, no? Naminaw mo sa pagtudlo nako sa libros pinadayag man. Yung nanda din na, anak kanito tiyan na, no? Tamis kayo, no? Daw, dugos. Tama daw sa dugos katamis. Apan sa gitulong ko na kini, ang akong tiyan, mibati sa kapait. Apan sa diyan, nagtulong ni mo siya, pagkabot sa iyong tiyan ka, paita dahil nyo nagulagway nito mo sa, di dahil basta-basta ang paghitabo sa 7 years tribulation. Pagkalisod, kung ang tao makasulod sa 7 years tribulation. Busa, alam ka nimo nga makapaminaw sa libros pinadayag, tambis kayo nga masabtan nimo kung sa magkapaghitabo sa 7 years tribulation. Apan sa ihang masabtan na nimo kini siya mga paita de ining panahon na ay dili ni basta-basta. Verse 11. O gunya giingnan ako kinahanglan magahimo ikaw pag-usab og propesiya labot sa daghang mga tao ug mga nasod ug mga pinulungan ug mga hari. Kining libro sa pinadayag dapat gyud siya ipropesiya. Ipropesiya dili nagpasabot nga managna ka kay wala naman gipadayag naman ni siya. Bot pasabot nga imong itudlo kini siya ngadto sa uban. Kay para na makapangandam sa mga ubang pa mga tao. And then chapter 11 kita. Chapter 11 ang duha ka mga saksi. Unya gihatagan ako og sukdanan nga daw sungkod o giingnan ako tumindog ka og sukda ang templo sa Dios o ang halalan o ang mga nagsimba sa sulod niini. Giingnan na po si John the Beloved, gitagaan siya og kanang measurement pangsukod o giingnan siya sukda ang templo. Muna po nga daw sungkod o giingnan ako tumindog ka og sukda ang templo sa Dios. No, never ba mo karon nga walay templo din sa kalibutan, no? Patay templo, no? But nini gitudluan si John the Beloved nga sugda ang templo, meaning na po'y construction sa temple nga umalabot. Kung siguro nagkanong ka mo karon nga daghang kayo mga nagapahibalo mga vlogger nga ginapahibalo nila kana nga ready na ang templo nga pagkatukuron. But just remember nga, templo nga gisgutan din nga ipabuhat, katulang templo nga Holy of Holies. Katulang puyanan sa arka sa Diyos, nga niya naghulagway sa presensya sa Diyos. O busa, ninyo din o sumatukod ginang templo. Verse 2. Apan ayaw pagsugda ang hawanan sa gawa sa templo. Walang ipapil ang hawanan, no? Walay apil ang katong outer court, wala, no? Walay apil tong inner court, kundi ang Holy of Holies ang iyang gisgutan. Pasagdi ka na, kay gikatugya na ka na ngadto sa kanasuran o ang balaang syudad ilang pagayatak-yatakan. Sunod sa kapatan o duha ka bulan. So, wala nagipapil ang hawanan, wala nagipapil ang pati ang syudad tungod kay kataganan na nga pagayatak-yatakan din ng syudara sulod sa tulo ka tuig ug tunga. So 42 months ang iyang gisgutan din pila ka tuig ang 42 months? 3 and a half. 12 3 years. 36 months kay 42 man 3 years ug tunga. So Monang gisgutan niya sa 3 and a half years, second 3 and a half years sa tribulation. And then, balik ko, no? Nilupat, kadali. Verse 3. O ang akong duha ka mga saksi nga na nagsulob og mga bisti nga sako paghatagan ko kagahom sa paghimog propesiya sulod sa 1,250
duha ka gatos ug kanuman ka adlaw. Nanapoy gisgutan diri nga numbers na po ni siya. Pila na po ning usa ka libo duha ka gatos ug kanuman ka adlaw. 3.5 years gyapon, no? Ibalik-balik niya 3.5 years. Ganina months yung diskutan, 42 months. Nya diri 1,000 usa ka libo duha ka gatos ug kanuman ka adlaw, which is equivalent to 3.5 years. Kana na po, balik na po siya sa 3.5 years. So, mato pa niya, ang duha ka manulunda, magwali ni sila, duha ka, kining gitawag, duha ka mga saksi, magwali po ni sila, sunod niya ng gitawag na to, another 3.5 years. Pero itong nakita din mamatay ni sila. Ang duha ka mga saksi nga diskutan din, no? Atong pagkatanawang kini, usually, kasagaran sa mga theologians, tudlog gini nga si Moses kini siya o si Elijah. Tungod kay si Moses, wala niya mahuman ang iyang buluhaton. O man siya kabot sa lanong promise. So na nabilin niyang buluhaton. So iwason niya din sa 7 years tribulation. O bisan man si Elijah, pag-abot sa iyang carnality, o po niya mahuman ang iyang trabaho. So verse 4, ang mga saksi mao ang duha ka mga kahoy mo libo. So murag makaila-ila na siguro mo nini, duha ka kahoy mo libo. Ug ang duha ka mga kandelero nga nagbarug sa tubangan sa Ginoo sa kalibutan. So naghisgog ni hitungod sa katong mga tao nga gigamit sa Dios sa milabay panahon. Verse 5, o kung may buot mo dagmal kanila, adunay kalayo nga magagula sa ilang baba o magaut-ut sa ilang mga kaaway, dili sila pwede hilabtan sa mga tao. Kung may buot mo dagmal kanila, sa ingon-ining bagiya siya pagkapatyon. Verse 6, sila may kagahom sa pagsira sa langit, aron walay ulan na moabot sulod sa mga adlaw sa ilang pagpaghimog propesya. Kinsa man na siya? Elijah, no? Itong ipugngan niya ang ulan nga dili maka-ulan. Pila to ka tuig, no? Nga walay ulan. And then siya po'y nag-ampo nga ulan pod, no? So nag-discuss siya tungod kay Elijah. O sila may kagahom ibabaw sa katubigan aron sa paghimo nini nga dugo o sa pagbunal sa yuta pinagi sa tanang hampak. Bisan makapila sumala sa ilang gusto. Kinsa tong naghampak sa mga buto? Moses. So Elijah and Moses, no, nagmulagway sa duha ka mga propeta. Elijah and Moses. O sa makatapos na sila sa ilang pagpanghimatuod, ang mapintas nga mananap nga mulupwa gikan sa bungaw sa kahiladman nga walay tinutuban, makigubat pato kanila o iyang pagadagon sila o iyang pamatyon sila. Nay mo gawas nga mananap gikan sa kahiladman, gikan sa bungaw, o nagisgot kini siya sa mananap nga mapintas. Kinsa kaning mananap nga mapintas? Ang Antikristo, no? O mauling makigaway ni Moses o ni Elijah, o gitubutan sila sa Diyos nga yes, mamatay yun si Moses o si Elijah din. Pero na-purpose ang Ginoo kay sa ilang kamatayon, maghayag sila sa kalsada sunod sa tulog ka adlaw ug tunga. 3.5 days dili sila ilubong. So o ma-resuscitate na po sila. O ang ilang mga patayng lawas, verse 8, no? O ang ilang mga patayng lawas, anha managhayag sa kadalanan sa dakong syudad, nga sa tinago, nga pagkasulti, ginganlag Sodoma o Ehipto. Naibalo mo kasan ng Sodoma dapit? Sodoma o Ehipto? Ang Egypt, nasod na gina, no? Pero kining Sodoma o Gomora, suito mo na ini nga sa Jerusalem ni siya. Boundary between Egypt and Israel ni siya. Now, mao kining dapita, dinhi dapita gilansan ang atong Ginoo. Meaning, mao ning dapit sa Jerusalem, sa Kalbaryo, no? Sa
bungtod man sa Kalbaryo. Dinganlag Sodoma o Egipto, diin dito ang ilang Ginoo ilansang sa cross. Verse 9, sulod sa tulong kaadlaw ug tunga sila nga gikan sa katawhan o sa kabanayan o sa mga pinulungan o sa kanasulan managsudlong sa mga patayng lawas niini o dili nila kini ipalubong. Ang lawas ni Moses, ang lawas ni Elijah nga nagahayad sa yuta dili ipalubong sulod sa tulo ka adlaw tunga. Then verse 10, og sila nga nagpuyo sa yuta na nagkalipay tungod kanila og na nagsadya og managhatag og mga gasa tungod kay kining duha ka mga propeta nakahatag man og kasakit ngadto sa mga nagpuyo sa yuta. Nang ano kaha? Nganong nagakalipay sila? Nganong nagakalipay sila nining duha ka mga propeta na nagawali sa ilaha sa yuta? Ngayon tagyawalihan man sila sa mayong balita para na sila makakaplag sa kaluwasan. O nagakalipay noon sila tungod kay kining duha daw ka mga propeta nakahatag man og kasakit ngadto sa mga nagpuyo sa yuta. Yes, tungod kay kining mga tawhana ato nakita mga unbelievers gyud. Dili sila magtotoo kang Kristo. Anti-Christ sila. And in fact, they hated Christ. Busa dili sila gusto sa pulong sa Dios. Dili sila nakagusto mawalihan sila sa pulong sa Dios. Verse 12. Verse 12. Unya nadungog nila gikan sa langit ang usa ka makusog nga tingog nga nagingon kanila, saka kamo ngari. O ang ilang mga kaaway nagtanaw kanila sa nagsaka sila nga sinapuang sa panganod paingon sa langit. Nahitabo nini after sa tulo ka adlaw tunga si Moses o si Elijah nabuhi ni sila. O samtang nabuhi sila mi kayab sila, no? Kayab sila, saka sila. O nakita sila sa mga tao o busang mingon diri, saka kamo ngari o ang ilang mga kaaway kinsa tong mga kaaway katong wala nagtuo sa ilaha. Bisag unsa og wali ni Moses ug Elijah, wa din magtuo sa ilaha. O ang ilang mga kaaway nagtan-aw kanila sa nagsaka sila nga sinapuang sa panganod paingon sa langit. Verse 13, og niadtong tumura miabot ang usa ka dakong linog og nagunob ang ikanapulong bahin sa syudad. Naidako nga linog nga umalabot sa Israel nga gipanagna diri sa libros pinadayag. Nga diin 1/10 sa ilahang mga facilities, mga guba gyud. Og 7,000 ka mga tao ang mga matay sa linog. Gidescribe diri 7,000 ka mga bisan pag unsa ka sophisticated sa kalibutan nato karon. Bisan pag unsa ka gitawag na to earthquake belt ang usa ka syudad ninyo. Dining panahon na daghan jud gyapon kayo ang mga tumpag ng mga building, mga balay. O gi-describe diri adunay 7,000 no? 7,000 ka mga tao ang mga matay sa linog o ang nanghibilin ng alisang o ihatagan nila himaya ang Diyos sa kalangitan. Verse 14, ang ikaduhang himaraot milabay na, tanawa ang ikatulong himaraot mabot na. So di na sa ikatulo, last na. Last nga himaraot. Verse 15, mao kini ikapitong nga trompeta. O kang ikapitong manulunda mihuyop sa iyang trompeta ug sa langit gahay mga makusog na tingog na nagingon, ang gingharian sa kalibutan nahimong gingharian sa atong Ginoo o sa iyang Kristo o siya mag-ahari hantod sa kahanturan. So nag-preload, no? Wala pang mabot pero nakita na niya nga after ni ining 7 ka tuig mabot ng panahon nga si Jesus Christ maghari na Diyos. Now, just remember asa pa niya na? Sa langit na niya na. Pagkanaog ni Jesus Christ, ubanta ni Jesus Christ pagkanaog sa yuta. Escape ta sa 7 years tribulation, wala ta sa yuta. Verse 16,
O ang kaluwagupat ka mga ansyano nga naglingkod sa ilang mga trono sa tubangan sa Dios, nang hapa sila, o ang Dios ilang gisimba. Nga na nag-ingon, kanimo nagahatag kami mga pasalamat, Ginoong Dios, makagagahom sa tanan. Kinsa nagalingkod sa trono? Si Jesus Christ. O Ginoong Dios. Dios gud si Jesus Christ, makagagahom sa tanan. Nga mao ang sa karon ug mao ang sa kagahapon, tungod kay nahuptan mo ang imong dakong gahom o gisugdan mo ang imong paghari. Buot pasabot, maabot na gid ang panahon nga diin maghahari na si Jesus Christ. Nga diin sa Old Testament time pa nagapangandoy nga ang mga Israel na magabaton sila og hari. Apan wala gid maabot nila ang tinuod nga hari. Nagabaton sila og hari pero dili tumaw ang tinuod nga hari. Gikan kang Saulo, kang David, kang Solomon, ngadto na sa mga anak ni Solomon, apan dili gid kato mao ang katumanan nga gihatag sa Dios ngadto kanila ang paghari nga gisgutan nga kinahanglan gid sa mga Hudiyo mao ang paghari ni Kristo Jesus. So malabot ng panahon. Verse 18. Ang kanasuran nga pungot apan niabot ang imong kapungot o ang panahon na alang sa pagpamugong sa mga patay o alang sa pagpanghatag o ganti ngadto sa imong mga ulipon, mga propeta o mga balaan. Yes, adunay judgment sa mga dili magtotoo, apan aduna po'y gitawag paghinatagay o ganti sa mga magtotoo. O mga nagkahadlok sa imong ngalan, mga gagmay o mga dagko, o alang sa paglaglag sa mga manglalaglag sa yuta. Verse 19. O kunya, naabli ang templo sa Diyos dito sa langit, o sulod sa iyang templo nakita ang arka sa iyang pagkigsaad. Arka sa pagkigsaad. Just remember nga mag-isgot ginitag arka, usually ganyan na salvation ng isgutan ni ano. O dihay midason ng mga pangidlap sa kilat, makusog ng mga kagaho, mga paglipak sa lalugdog, linog ug dagkong palibukog sa ulan. Balik na po siya sa istorya may tungkol sa 7 years tribulation. Apan nagkuwasa siya, naghisgot siya kadyot may tungkol sa siya nagapangitabo sa langit, sa dihang nakita niya nga si Jesus Christ padulong na sa paghari. Chapter 12, ang babae ug ang dragon. Dito magtapos. O sa kalangitan dahil nagpakita nga usa ka dakong tiil at tilimadon, usa ka babae nga nagdistig adlaw. Ang bulan diha ubos sa iyang mga tiil. Ang bulan nasa ubos sa iyang tiil. O ang iyang ulo dahil usa ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok. So dunay 12 ang iyang diskutan din 12 stars, no? O siya mabdos siya o nagsyagit tungod sa kasakit sa pagbati, tungod sa kasakit sa pagpanganak. Nag-isdot kini siya actually may tungod kay Jesus Christ. Yes, si Jesus Christ atong nakita usa siya kasaad gyud nga diin matawo siya sa usa ka birhen and then motoy siya sa cross. Iyang bayran ng tanan natong sala. O kini si Jesus Christ kaliwat siya sa babae o kang babae nga gisgutan diri mao ang nasod ng Israel. Israel ha? Ang babae nga gisgutan mao ang nasod ng Israel. Verse 3. O gayon usa pa kalain tilimadon nga nagpakita sa kalangitan tanawa usa ka dakong dragon. So after nga nakita niya ang usa ka tilimadon sa babae nga nag-anak sa usa ka anak nga lalaki, nakita na po niya ang usa ka tilimadon ang dragon nga mapula. Now ang dragon nga mapula naghisgot na po kini siya mitungod kang Satanas nga may 7 ka buok ulo o napulo ka buok sungay o 7 ka buok purong-purong diya sa iyang mga ulo. Ang iyang ikog misapupo sa ikatulo ka bahin sa mga bituon sa langit o sila gilabog nini ngadto sa yuta. Now ang dragon nga mapula mao kini si Satanas o ang ikatulog ka bahin sa mga bituon sa langit. Na bituon sa langit dili ni bituon nga imong nakita ha. Ang bituon ang 1/3 nga bituon sa langit nga gisgutan dinhi katuning mga 1/3 nga mga anghel nga miuban kang Lucifer.
So iyang gibit-bit ang 1/3, no? Bituon ang gisgutan diri. Ang iyang ikog niya, nagsabot sumusunod niya, kinsa tong mga sumusunod niya, mga demonyo. Mga anghel na nagrebelde batok sa Dios. Ang iyang ikog misapupo sa ikatulog ka bahin sa mga bituon sa langit, og sila gilabog ni ngadto sa yuta. Gilabog na ni sila sa yuta. Og ang dragon ni parok sa tubangan sa babae, kasi ni babae Israel. Mo na ayon gid mong katingala ng Israel nga ngano ginang Israel nga gubot kay karon. Nagmurob si Satanas nga unsaon niya paghurot ang mga Hudiyo. Grabe ang iyang pagmurob niya, hutod nila niya pamatay ang mga Hudiyo. So ang dragon ni parok sa tubangan sa babae nga hapit ng mga anak aron iyang subaron ang bata ini kay mugsod na nini. Gibalik pag hulagway ang katong pag-aksyon na pagpakatao ng Jesus Christ kay dili jud gusto sa dragon o sa yawa nga matawo si Kristo Jesus. Kay once nga matawo si Kristo Jesus, mahimo siya nga manluluwas sa mga katawan. So dili niya gusto na. Gusto din niya nga mamatay ng bata na. Bantayan niya nga sa ining anak kung pwede lang mamatay. In fact, sa hapit ng matawo si Jesus Christ, ang mga hari nang handok na nga mapulihan sila sa pagkahari. Busa nagplano sila nga ipapatay din ang bata na mataw. Grabe ang ilahang pangahas niya na mapatay ka ng bata. Pero atong nakita, bisa man sa panahon ni Herod, ang tanang mga bata nga 1 to 2 years old na lalaki, ipapatay ang dato niya. Pero naka-eskapo tungkol kay ang Diyos, sovereign God. Ang anghel nagkikistorya ng tukang Husay nga kinahanglan moadto sila sa Egypt. No? O tinuod, nalikay sila kang Herod, sa dahang namatay na si Herod, o kakit na itong iyang mga igsuon, na nagplano sa pagpatay niya, balik na po ang anghel, bisulti na po kanila nga pwede na po sila magkabalik nito sa ilang kapit. Verse 5, siya ng anak o lalaki, nga mao ang magahari sa tanang kanasuran pinaagi sa ulising ng putaw. Kini babae nga gisgutan Israel ni. Si Jesus Christ is kaliwat sa Israel. So, kini nga lalaki nga may mugso magahari sa tanang kanasuran pinaagi sa ulising ng putaw apan ang iyang anak gisagdaw ngadto sa Dios o sa iyang trono. Mao ni si Jesus Christ nga bisan tinud namatay siya, gibayaran niya tanan natong sala apan gikuha kini siya sa Dios ug nagalingkod na pud dito sa iyang trono. And the ascension of Jesus Christ and session. Verse 6, ug ang babae mikalagi ngadto sa kamingawan, din may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios. Kung hinumdum mo sa libro sa Matthew, katong pag-ingon dito nga kung madumugan ninyo kini, kung anak mo sa atop, ayaw lang kamo pagkanaog pagkuha sa inyong salina. Dito mo kalagi, ubot sabot nga, once na magasugod na ganining panahon sa paglutos, ang mga Hudiyo gingas na daga na mo nining mga bukira, tago mo nining mga bukira, tago mo din. Kaya once na mawili paganin mo sa mga butang ninyo, madakpan din mo. So mo ni babae, di na ang giskutan diri sa 12, nasa na ba? 12 verse 6. Verse 6, no? Ug ang babae ni kalagi ngadto sa kamingawan, ang kamingawan dinha mo na ang tulo ka mga bukid dinha. Amon, Edom, Moab. Diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios. Diin pagatilugan siya sulod sa usa ka libo, 2 ka gatos ug kanuman kaadlaw. So ang mga Hudiyo dinha pag tinugan siya, ang word ng tinugan, sabot nga, isipti sila. Isipti sila. Kaya naman, mangtas na kayo ang Antikristo. Kinahanglan, hutong yung sila pamatay. Hutong yung sila pamatay. Ngayon, hutong man yung sila pamatay. Kaya kung wala'y usa nga mabilin ng mga Hudiyo,
sulti sila nga to sa Dios, dili ka tinuod ng Dios, dili ka ngayon nga mutambok na ko sa linaw nga kalayo. Tungod kay nagsaad ka sa Israel, nagsaad ka sa mga Hudiyo, may ilaha ang yuta. Karon wa may Israel nga labilin, wa may Hudiyo nga labilin. So may mong pagkako ng Diyos. Busa, ang buhaton sa Yawa, gamiton niya ang mananap nga mapintas, nga diin gusto niyang hurot o kamatay ang mga Hudiyo. Apan, ato nakita din ha, ang Diyos nagprepare og tulong ang mga bukid, diin pagatilugan siya sunod sa usa ka libo, 2 ka gatos o kanuman kaadlaw. Tilugan ang mga Hudiyo sulod sa 3.5 years. Di gina sila mahurot o kamatay. O mo po nang kitag na sa Matthew 24, 35-36, mahanaw na lang ang langit o ang yuta, kaysa niining ako mga henerasyon, nga dili kayo mahurot o kamatay. Matuman na lang mahanaw na lang ang langit o ang yuta, hindi kayo mahurot o kamatay ang mga Hudiyo. Verse 7, o yan, hitabo ang gubat dito sa langit, na gubat dito sa langit. Si Miguel o ang iyang mga manurunda nakigubat batok sa dragon, gubat sila, no? Si Miguel, yung mga manurunda nakigubat sila sa dragon. O ang dragon o ang iyang mga manurunda nakigubat, gubat sila sa taas. Grabe yung gubat, no? Verse 8, apan gilupig sila o wala na dapit pa alang kanila dito sa langit. Mao ni kitawag na to actually si Satanas, mahulog siya katulog. Nang hindi ka tayo ito nakita, muna ning katapusan niya sa pagpuyo sa langit. Hindi na siya makabalik pa sa langit nini. Hindi pagkahuman nini, hindi sa gitawag na ito second 3.5. Mapildi siya ni Miguel sa mga anghel ni Miguel nini, and then ihagbong na sila sa langit. Karon makadto pa man sila langit. Pwede pa man lang isumbong ka, kita kung magpakasalata, isumbong pa kanila, pero dining panahon na wala na, no? O gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan, ang ginganlag Yawa o Satanas, ang maglilimbong sa tibuok kalibutan. Siya gitambog ngadto sa yuta, o ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. So tambok sa sita, no? Apil lang katong yung mga sumusunod, mga demonyo. Verse 10, o usa ka magkusog na tingog dito sa langit, akong nadungog na nagingon. So, atong ka na po di dyan di beloved, o kung saan hitabo sa langit, karon na hiabot na ang kaluwasan o kang dahong o kang gingharian sa atong Diyos o kang pagbulutan sa iyang Kristo. Isa-isa na po niya na humanagin kaya gikatambog na ang magsusumbong. Kung sa ganit si Satanas, magsusumbong. Kung makarelate mo sa kinabuhi ni Job, magsusumbong yun siya. Pagkabot dito sa taas, sumbong na po niya si Job. Karon hangtod karon magsusumbong ni siya. O dili gihisgutan sa verse 10, kaya gikatambog na ang magsusumbong batok sa atong kaigsunan. Magsusumbong sa mga Hudiyo. Siya nga sa adlaw sa gabi mao ang nagasumbong batok kanila sa tubangan sa atong Diyos. So mo ning trabaho ni Satanas magsumbong. Pero dining panahon na itambog na sa siyota. Wala na siya access sa langit. Di na siya makasakop sa langit dining panahon na. Verse 11, og sila nagkadaog batok kaniya pinagi sa dugo sa bordero o sa pulong sa ilang pagpanghimatuod. Tungod kay wala man sila mawili sa ilang mga kinabuhi, bisan pag-anha sila sa kamatayon. Verse 12, tungod niini paglipay o kalangitan. Nganong maglipay daw o kalangitan? Paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo niini. Nagkasadya ang kalangitan nga naman, wala na sila kalaban dito. Gitambog naman si Satanas o ang mga demonyo. So tungod nini paglipay o kalangitan o kamo nga nagpuyo nini, apan alawot kamo o yuta o dagat. Mo ning katulong alawot mo yung gisgatan. Apan alawot kamo o yuta o dagat. Kay dinha kaninyo nahilusad ang Yawa nga pulong sa dakong kapungot
Sanglit na sayod man siya, nga hamubo na lamang ang iyang panahon. So, kung sa iyang isgutan, alaot daw ang yuta, kaya ang yawa at ang mga demonyo, dinhin na nagapuyo si yuta. So, magwayag na pag-ayo si Satanas dili si yuta niya na, ngano daw, tungod kay hamubo na lamang ang iyang panahon. Kung sa kamubo, 3.5 years na lang. Humana ang panahon ni Satanas. Bilangguon na siya. Verse 13. O sa pagtanaw sa dragon, nga diha siya ikatambok sa yuta, yang gigugod ang babae. Kinsa kan babae? Israel, yang gigugod ang babae nga nanganak sa batang lalaki, nanganak gikan din si Jesus Christ, kaliwatan siya sa Israel. Apan gihatag ngadto sa babae ang duha ka mga pako sa dakong agila, gihatagin sila pako. Now, ang agila nagulagway mahitungod sa pagkakusog mulupad. So gihatagin sila og duha ka pako sa dakong agila aron siya makalupad sa pagkalagi gikan sa serpente ngadto sa kamingawan. Asang kamingawan? Amon, Edom ug Moab. Gitagaan sila og pako. Naghulagway mitungod sa paspas nga pagdagan ngadto sa kaguanan nga giandam sa Dios. Sa dapit diin siya pagatilugan sulod sa usa ka panahon ug mga panahon ug katunga sa panahon. Now nana po yung iskutan na diri nga panahon sa yang panahon tilugan sila sa usa ka panahon plus duha ka panahon plus tunga sa panahon equals 3.5 years yapon. So, buti pa sabot nga naghisgot siya, kanunay siya naghisgot sa 3.5 years nga nabilin sa 7 years tribulation. And then, verse 15, o gikan sa iyang baba ang serpente mibugwag og tubig nga daw suba, nga gipaagpas sa babae aron ianod siya sa baha nini. Ang gibuhat sa yawa, iyang gibugwakan og tubig ni. Kuan ba kanang flash flood ba? Yang naibalo siya nga naging po nagtago niya ng tulog ka mga bungtod ha, kanang Amon, kanang Edom ug Moab. Busa iyang ipabugwakan og tubig. Kay gusto niya nga mga anod tong mga Hudiyo nga nagtago dito sa tulog ka mga bukid. Verse 16, apan ang yuta mitabang sa babae. Ang yuta daw mitabang sa babae. Unsa ni hitabo sa yuta? O ang yuta miapli sa iyang baba, natunga ang yuta. O iyang gisuyop ang suba nga gibugwak sa dragon gikan sa iyang baba. So, gisuyop niya ang tubig. O verse 17, unya ang dragon nasuko batok sa babae o miadto siya sa pagpakigubat batok sa tanan nga uban pang mga kaliwat sa babae sa mga nagabantay sa mga sugo sa Dios o nagahupot sa panghimatuod may tungod kang Hesus o kang dragon ni Barog diya sa baybayon sa dagat. Now ito nakita din kung sinita mo ang mga babae, katong babae dito, ang mga Hudiyo dito sa Amon, sa Edom o sa Moab, wala sila maanod sa baha. Nga naman, mitabang ang Diyos, divine intervention. Kung sa gibuhat sa Diyos, yang ipanganga ang yuta, ang tubig dito miagi sa yuta, naganga ang yuta, o wala mga anod ang mga Hudiyo. O busa ang dragon yun, pagting subuan na po ang dragon. Now, din hinapot kita magkatuon karong sunod nga Domingo sa chapter 13. Diin, maukining final time sa gitawag na ito duha ka mapintas nga mananap. Unsay ng trabaho din sa duha ka mapintas nga mananap. Okay, so din nila sa tataman sa itong pagtuon.